Kaganakan mo kayo. Ito akong Yawi anak. kaganiya. Niko dito 6, 5. Karon 7 gud ay lagi wa. Ito ako ang anak. Ha? Mayong buntag, kumusta? Og karon na dirita sa pagpadayon gyapon sa tuong krusada. Og nihigayon na no kauban gyapon nato si Sir Jigger Alingom. Og tuod ato lang pong klarohon na nga kini atong ginahimo dili ni vlog kay kanang vlog ga income na kini nga tuah wala ni income. No maulay tumong ani no nga maghatag inspirasyon. Kay lagi kanang kamong managlantaw karon kanang inyuhang mga anak kung maabot ang panahon nga mao na say maghimog krusada tungod kay na-inspire sa tong ginahimo walay kabutangan ang atong kalipay nga bation niya ng tungura. Og nayapunta sa may Barangay Tumpagon dirita sa tong dugang hatagan sa bugas gikan sa Samaritan. Maayong buntag ya ma'am. Oh, dinhi na lang mi ha, dapit na. Kumusta man ma'am? Murag yapon. Kumbati gyapon. Pwede pa dol diri gamay ma'am. Sige mo pangalan? Si Helen Dalangon. Helen Dalangon. Pila edad ma'am? 41. 41 anyos minyo. Minyo. Dugay na ka namin nyo. Dugay na. Pila ka tuig na? Kuan ako 2022. Kanamin nyo? So mga 3 years. 3 years ba? Sakto ba? 3 years ikan ka. Ay 22? Oh, 2022 pa. So Oh. dito. Tuod ma'am usi panginabuhi to di mo. Panginabuhi namo kuan na gid sir kanang mag-uuma. Bali kamo duha sa Bana. Kami gid sa kumbana. Asa man dapit yung umahan? Sa kuan ra na siya Tawili. Sakop sa Kauyunan Upol sa Mas Oriental. So distansya baklayo ninyo. Magbaklay ra gid mi magsubay mig sapa. Pila ka oras biyahe gikan diri pa Mga 3 ka oras. Kalayo pa kayo. 3 ka oras sir gikan ni paingon didto. Pila din na ka kilometro? Layo na. Grabe 3 ka oras ba? Murag dili na. Basta-basta nga binaklaya na. Kuan panaspasa gina siya. Pag human nimo dito ay pag abot ninyo dito kay magbaklay man mo. Pag abot ninyo kapoy na. Pag umapagid mo. Pag umapagid mi kay gikan mi dinhi mga 5 or 6. Mabot mi didto mga 7 or 8. Mamahaw dayon. Magkuman na po dayon. Pero ang inyong umahan dito dako? Duag? Luwag-luwag gid siya. Kay humay manggod among pugas Humay? ron. Humay. Unsa pa gawas sa humay? Unsa pa tanaw ninyo? Saging, lubi, mga balanghoy. Kaya kanang humay murag ko masip 6 months ba? Ang harvest na? Tulo ka pila ka Kuan bulan? lang na amuha mga 4. 4 months no, 4 mag-harvest na. Harvest na. Pero mo lagi, kung magulat pa kag mag-harvest, Wagit pas mo gyud. paas mo. Sumutong mo na lang saging. Saging, dahil nami lubi wala pa pud namunga tanan. Wala pa. Pero kanang time ma'am nga kaning magulat-ulat mo nga ma-harvest inyong humay. Nagi mahigayon nga wa kid na unang wa may bugas ana. Nagyo higayon nga wala mi bugas saging lang town sir. Diba? Magbalikan na lang mig saging para amo ipalit sa bugas Bugas. gamay. Balag way sudan. Balag walay sudan utan. At least na mo tama. O dili kanang mga dapin-dapin sa mga sapa mga sama sa gabi, pako. Pako kana sikat din ang pako ba sa diri ba? Oh, naman gina sa among umagod kanang dapin sa sapa. Ang uban sagbot na pero sa tuwa lami kina kaon. Kana na lang mayo na lang na siya. Adubuhon. Adubuhon ba? So palit na lang tuyog kuan o Tuyo suka. na lang nga mga Suka. panakot gamay ug makakorta. Mura ginayama sir. Lagi ba? Kay imuhan walay di ka tanong panakot dito. Sama kanaran kuan sibuyas dahon. May nga aw lagi mo ra man dali Oh, tubo. mga tanglad dayon, mga sanang bawing sa binuki sa kuan pa. Kanang kuan sibuyas Bombay, wala na di. Wala na diri sa mo sir kanarang dahonan. Lagi dili man na mo tubo basta ba? Oh, dili na mo tubo. Mangita man nag-artihon man na, nga mangita man sa area gad nga sakto ba? Oh, mangita gid nas lag iriya nga kanang patsada po. Patsada gid nga. Lagi pila toy anak nimo? 7. Gi Ginoo ko. Kaganakan mo kayo. Ito akong Yawi anak. kaganiya. Niko dito 6, 5. Karon 7 gud ay lagi ba? Kito ako ang anak. 7. Ang ikaw kay kugihan gid kay mo, kay magbaklay mo. 3 ka oras, adol siyang umahan. Karon kugihan gid kayo kay 7 yun, ba? Ba? Grabe Kito kay. akong bata. Pero at least nga despite ma'am, no nga okay. kuanta, dili ta ko baskog tanan. Nya, mali pa yon. Okay ra. Mali pa yun. Si Janti ang uban, ninyo ang uban, nagtrabaho na uban. Pero ang imong kabaguangan pila edad? Kuan 23 na. 23. Oo, minyo na. Minyo. Bae laki. Bae ang kaduha nagtrabaho. Katong maguangan mo, unsa dit aman ato ning grado? Kuan na to siya sir, nakagraduate sa grade 12. At least naka grade 12. Nakagraduate gud siya. Ning kamot gid siya. Nang kamot gud unta siya pero unsa man na kuan man gid siya. Ay, nakuan sa gugma. Oo, nakasangit. Sige, saon ta man gyud, no nga. Naam gid nga realidad pero at least nga
gabisita-bisita si Sir. Oo, sige po siya sa amo, kuan po siya sa amo tanan, mahatag po siya ginagmay, sa among kawadon. Pero katong imong kamangwagan, kamanguran, pila edad? 7, Eskwela pa. o eskwela. So, direras, Tumpagon, O elementary? dirira, o elementary. Sa Grade 2. Grade 2. Kato, kita nimo nga kamot siya, masimok ka humalig eskwela? Kuan ka na noon siya kay murag kuan gina siya giskwela kay may mapud siya sa iyang klase. Mas maayo. At least basin, og niliwat po nimo. As Ha? Kaya ikaw, sa atong sa una eskwela ka, sa Diyos wag mo nga. alay man sa una sir og karon gud kay sa una mo atong among nga ginikanan di man gud sila ingon nga kuan gid sila mag-eskwela silang anak. Bitaw, balahin na karon. Malahi na karon manay sa usaban. Okay, ako manggani ma'am sa tinuod akong papag mama. Wala, high school na sila. Pero kami gipa-eskwela gid mi. Nga na unta atong nga na unta atong pa sa atong mga anak pero saon man gyud sila ra man gyud. Masin dayo po ma-timingan nga makakaon og scholarship, di ba? Oo. Dako pa na nga chance. Sige. Ma'am, na may gamay nga dalang bugas no. Nakaroon kang Sir Jigger. Sir Jigger. Para sa taga adlaw. Gawas sa bugas ma'am. Napag-t-shirt ang Zen Cahatol t-shirt. Kana Zen Cahatol t-shirt na ma'am. Ay ko na nga inspirasyon. Yan lang ma'am. Kung say gusto nimong isulti ngadto sa mga good Samaritan. Naghatag na ng bugas o t-shirt. Salamat kay daghang kayong salamat sa Og mo to no ang atong Gitagaag Bugas Gikan sa God Samaritan og kauban gyapon nato si Sir Jigger Alingom. Kini lamang nga si Zen Cahatol. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Muhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malamang nga mitabang ka nga moasinso ang Pilipinas.